The power of 100 Radyo Natin stations. The power of information with more than 200 news and public affairs correspondents nationwide. The power of radio is within reach. Manila Broadcasting Company's Radyo Natin Network. Manila Broadcasting Company. Welcome to Himaya sa Diyos, the weekly program of Sunday Mass readings, inspirational homilies by bishops and priests of the Holy Catholic Church from the Diocese of Kansas and the Diocese of the Philippines. Sa may mayaong pagsugod ning atong programa sa kahanginan, ang Ginoo maana kaninyo, magampo kita. O Amahan, hiusa kami sa hunahuna o kasing-kasing, diya sa among gugma alang sa imong gisugo kanamo, o sa among tinguha alang sa imong gisaad. Nining kalibutan nga nagkausab-usab tabangi kami, pagpangita sa mga butang bililhon, nga magdala kanamo sa matuod nga mga kalipay. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Sa dakong kalipay, anihan sab kita mulanog uban sa dakong kalipay nining kabuntagon. Karong Domingguha mao ang kakawhaag usa nga Domingo sa tuig liturhikanon sa simbahan. Sa tumang pagpasalamat, mapadayonon kita sa atong pagpaniskay-sikay sa atong kinabuhi, dinuyugan sa dakong grasya sa Dios sa atong kinabuhi. Og sa ingon, mapadayonon kitang mag-inambitay uban sa dakong pagpakigbisog sa mga hagit sa kinabuhi. Apil niini ang atong nagkadaiyang panginabuhian para sa atong kaugalingon, pamilya ug katilingban. Atong dakong pagpasalamat sa Dios alang ug tungod nining mga maayong panghitabo sa atong kinabuhi, nga timaan sa dakong gugma o grasya sa Dios sa tagsa-tagsa nato kakinabuhi. Dalaygon og himaya sa Dios. Diya sa atong pagtamod sa pagpasalamat sa Ginoo, tungod kay aniya na usab kita magkauban sa kahanginan sa atong programa Himaya sa Dios nga gipasiugdahan sa Holy Catholic Church, Diocese of Kansas, USA, uban sa pagsuporta sa Missionary Brothers of Perpetual Help, nga gipalanog og yatagan sa kahigayunan nga madungog sa kahanginan, pinaagi sa pagsibya ning atong sikat nga estasyon sa radyo, ang 103.9 FM Naval, radyo natin. Sa tumang kalipay, mayong buntag kanyong tanan, mga igsuon sa kahanginan, mga kasuksukan o mga kakilid-kiliran nga mga dapit sa biliran, liti sa Visayas, Mindanao, o kuno galing ganuyon ngadto sa kamay nilaan. Mga minahal nga katawhan sa Dios, maayong buntag kaniyong tanan. Sa ngalan sa atong programa nining pipila ka mga gutlo, ang Himaya sa Dios, kininausab ang inyong igsuon, Melvin Clapano, sa Holy Catholic Church Apostolic See of the Philippines, Diocese of Kansas, USA, o kasamtangang obispo sa Mindanao, makig-uban na usab kaninyo diha sa pagpaambit sa buhing pulong sa Dios alang sa atong kaluwasan. Ato usab nga pagtamod sa atong mga kadagkuan sa simbahan ug pagtuo sa atong simbahan nga gilangkuban nila ni Bishop Stephen Grinke, Arsobispo John Robar, Deacon Jaime Barili sa Missionary Brothers of Perpetual Help ug kasamtangan nga kauban nato karon diha sa atong pagtuo. Uban sa pagpadala kaniya usab diya ni Bishop Stephen alang sa usa ka katuyuan. Diya specifically sa biliran, sa liti, mga diakono, kaparian, o tanang kaobispuhan sa Holy Catholic Church sa laing mga nasod. Sa ingon uban kita kanila nining atong pag-inambitay sa buhing pulong sa Dios. Uban sa mga members nato sa Tagnipa Eagles Club, kang Kuya Vice President Jimar Lumahang,
Kuya Idi Pacaro, ang Kuya Treasurer, sa tanang mga kuya, ate ug bunso, sa dakong pagtuusab, atong pangayuon ug ampuan ngadto sa Ginoo ang makagahom sa tanan alang sa kayuhan sa atong mga sakit ug balatian, mga problema sa kinabuhi ug sa natad sa pamilya, relasyon, finansyal ug sa tanang magihambi nato sa kaugalingon nga kinabuhi, nga ang Ginoo muhupay ug moayo sa tanan ug mahibalik kita sa maayong kinabuhi, dala ang kalipay ug pagpasalamat sa atong Ginoong Dios nga gamhanan ug manunubos. Ug sa dakong paglaom ug pagsalig, atong malitok ang salmo sa manasigon nga pag-ingon, O Ginoo, ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Sa atong mga basahon nga naglangkob ning Domingguha, sa mga basahon usab nga atong madungog sa unang pagbasa karong Domingguha, sa ikakauhaag usa nga Domingo sa liturikhanong kalendaryo nga kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Atong madungog nga ang Ginoo nagpakita sa iyang gahom sa pagpili ni Eliakim sa pagdumala og pagpangulo. Bisan sa gahom sa tawo, mas gamhanan ang Ginoo nga mubuhat og desisyon uban sa iyang paghukom. Busa day unta sa unsa man nga mga gahom nga anaa kanato, nga gihulagway sa gahom sa atong kabahandianon, sa gahom sa atong posisyon og natad sa politika, kini nga gahom dili ang basihanan sa atong kalungtaran sa paghari ug pagdumala. Ang tanan nag-agad sa pagbuot sa Ginoo uban sa iyang paghukom, mao nga makaamgo unta ang tawo sa pagpadagan sa iyang gahom uban sa pag-ila sa Ginoo diya sa maayong pag-alagad sa katawhan nga adunay patas, husto ug insakto nga pagdumala sumala sa kabubuton sa Dios. Sa atong ikaduhang pagbasa na kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma, masuhid nato ang pag-ila sa katulukibon ug walay katakos ang tao sa pagtugkad sa iyang mga plano ug kahibalo. Busa diya sa atong kinabuhi, dili kita makasiguro nga insakto na kini ug maayo na ang akong gihimo. Kay sa tawhanon nga lihok, daw naandan sa tao ang pagpihig, paghikaw, pagpanlupig ug pagyatag sa tawhanong katungod gumikan sa gahom. Apan sa Ginoo ana ang dili matugkad nga kaalam diya sa tumang kamaayo, kamaluluyon, kamahigugmaon ug kamapasayloon. Ug siya ang tinubdan sa tanang kabuhatan ug gahom. Busa angay magbaton sa pagsabot ug pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo ang matag usa kanato aron makabalo kita sa kabubuton usab ug kaalam sa pagbuhat sa mga butang nga Dios nun diya sa atong kinabuhi nga puno usab sa kaalam ug kahibalo. Pinaagi sa gugma, kaluoy, pasaylo ug tinuod nga pangalagad sa uban diya usab sa mga kabus ug sa mga hinikawan sa kinabuhi. Ang aton pagpuyo isip Kristohanon maunta kini ang kaamguhan sa pag-ila sa kaalam o kagamhanan sa Ginoo sa atong kaluwasan. Gipamatuod usab sa dayag nga paagi sa mga sugid sa atong ebanghelyo nga kinutlo gikan sa ebanghelyo sumala ni San Mateo nga ang Ginoo nagpakita sa iyang pagdani sa iyang sumusunod sa pag-ila kaniya. Usa ka imbitasyon that there is something worth knowing sa pag-ila sa Ginoo. Usa ka kamatuoran sa pagdasig sa iyang sumusunod sa pag-ila kaniya. Sa pag-ila kaniya nga usa ka Ginoo nga gamhanan ug buhong sa kaayo. Uban diya sa tim-os nga gugma ug kaluoy. Matinud-anon nga pagpangalagad
ug pagpanudlo. Sa ingon, the life of God in terms of knowing Him, usa ka kahigayunan sa pagsinati sa kaayo ug kaanindot sa kinabuhi. Taliwala sa mga bagyo ug unos sa kinabuhi. Taliwala sa mga dili maayo nga sitwasyon sa kinabuhi. Sa ingon, anaa siya nga naay kamaayo taliwala sa hagit o problema sa kinabuhi. He is a God of interesting adventures in life. Nga diha kaniya ana ang kanindot sa kinabuhi nga iyang gisaad. Usa ka kinabuhi nga ana ang kabuhong o kaluwasan sa Ginoo. Nga diin ang tanan ana ang kasiguruhan o katagbawan diya sa ngalan sa Ginoo. Unang pagbasa, kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Mao kini ang giingon sa Ginoo nga labing gamhanan. Adtoa kining tinugyanan nga atoa sa Sibna, nga mao'y nagdumala sa palasyo sa hari. Ug igna siya, palagputon ka ikaw sa imong katungdanan, ug gikan sa imong nahimutangan. Niadtong adlawa, paanhion ko ang akong sulugon nga si Eliakim, anak ni Hilkias, ug suluban ko siya sa imong bisti, ug baksan ko siya sa imong bakos, ug itugyan kaniya ang imong gahom, ug mahimo siyang pangulo sa mga mulupyo sa Jerusalem ug sa Huda. Ug isangon ko sa iyang abaga ang katungod sa pag-abli sa balay ni David. Siya'y moabli niini ug walay makasira, musira siya niini ug walay makaabli. Ibutang ko siya sa usa ka lig-on nga dapit daw usa ka ugsok, ug mahimo siyang garbo sa iyang banay. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsorio. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Pasalamatan ko ikaw o Ginoo sa tibuok kong kasing-kasing, kay imong gidungog ang mga pulong sa akong baba. Sa tubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong kadayganan, nagasimba ako didto sa imong balaan nga templo. Pasalamatan ko ang imong ngalan, tungod sa imong kaluoy ug imong kamatuoran. Sa akong pagsangpit, gipatilinghugan mo ako, imo akong gilig-on, sulod sa akong kaugalingon. Ang Ginoo hataas apan nagatan-aw siya sa mga paubsanon, ug nakaila siya sa mga mapahitas-on gikan sa halayo. Ang imong kaayo o Ginoo nagalungtad sa kahangturan, ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan, ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ikaduhang pagbasa, kinutlo gikan sa basahon sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsuon, pagkabahandianon gayod sa Dios o pagkatulog-karon sa iyang kaalam o kahibalo. Kinsay makasaysay sa iyang hukom, kinsay makasabot sa iyang mga paagi, sumala sa giingon sa kasulatan. Kinsay nasayod sa hunahuna sa Ginoo, kinsay makatambag kaniya. Kinsay nakahatag kaniyag bisan unsa aron iyang baslan. Kay siya'y nagbuhat sa tanang butang, og nahimong mao, karon ang tanang butang, pinaagi kaniya, ug alang kaniya. Iya sa Dios ang himaya sa walay katapusan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Alleluia, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Nag-ingon ang Ginoo. Walay moadto sa amahan kundili moagi kanako. Alleluia.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya miadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Filipo. Ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tao, kinsa man ang anak sa tao? Sila mitubag. May nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias. Samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo, unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako? Og mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, Simon, anak ni Jonas. Bulahan kagayod kay kining maong kamatuoran, wala mo abot kanimo gikan sa bisan kinsang tao, kundili gihatag kanimo sa akong amahan nga atua sa langit. Busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Ug bisan gani ang kamatayon, dili gayud makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingarian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Unya, gipinahan ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga dili sila manugilon kang bisan kinsa nga siya mao ang Mesiyas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, sa atong yano nga pagtukbil sa atong pagpamalandong karong ikakauhag usa nga Domingo sa atong Ebanghelyo, atong mapunting kini sa duha ka mga puntos. Ang duha ka mga puntos mao kining mosunod. Ang una mao kini: Christian life is knowing something that we need to know. Kaibalo diha sa Ginoo o kabalo sa atong isikataw sa mga tahas ug responsibilidad nga ngay natong nga pangakuon sa pagbuhat sa atong kinabuhi. Ang ikaduha mao kini: Christian life is trusting, lihok sa pagsalig diya sa ligdong nga pagpakabuhi isip Kristohanon. Atong ganuyon ang atong mga pagpamalandong sulod niining duha ka mga puntos makaigsuunan ko sa kahanginan. Duha ka mga puntos nga unta makapapukaw sa atong magalamhan diha sa yano nga pagbati o panghunahuna nga mapuy-an nato sa atong Kristohanon nga kinabuhi o pagpakabuhi. Atong hagpaton sa tinagsa ang mga puntos nga atong gisgutan. Ang una mao kini: Christian life is knowing something that we need to know. Atong madungog sa atong ebanghelyo nga nangutana sa iyang mga apostoles ang Ginoo. Sumala sa mga tao, kinsa man ang anak sa tao. Sila mitubag, may nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias. Samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo, unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako? Og mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Nangutana ang Ginoo kanila, something that reveals their knowing about Him and Himself. Ang ilang mga tubag nagpamatuod
sa ilang pag-ila sa Ginoo nga gipamatud usab sa tubag ni Simon Pedro. Those were answers of knowing God. Usa ka pangutana usab sa Ginoo nga importante sa ilang pagkasumusunod sa ilang pag-ila ni Jesus. Busa diya sa katakos sa atong Kristohanon nga kinabuhi, makabaluunta kita sa Ginoo. Ang kahibalo sa iyang gugma, kaluoy o kaayo. Kini nga mga hiyas makaplagan unta sa uban diya sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Ang pagkamaygugmaon, maluluyon, maalagaron sa uban ug sa unsa man nga pamaagi nga mga Dios nung gawi og pamatasan nga timaan sa atong pag-ila ug pagigugma sa Dios diya sa atong pamilya o isigataw. It is very much important to emphasize in our personal life the way of knowing God sa atong kinabuhi. Ang ikaduha nga punto mao kini. Christian life is trusting. Lihok sa pagsalig diya sa ligdong nga pagpakabuhi isip Kristohanon. Diya sa atong ebanghelyo, giasoy ang musunod. Giingnan siya ni Jesus, Simon, anak ni Jonas. Bulahan kagayod kay kini maong kamatuoran, wala mo abot kanimo, gikan sa bisan kinsang tao. Kundili, gihatag kanimo sa akong amahan nga atua sa langit. Busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw nining maong bato, tukuron ko ang akong simbahan. Ug bisan gani ang kamatayon, dili gayud makabuntog ni ini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingarian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Nisalig ang Ginoo kang Simon Pedro. Mao siya ang gitugyanan sa gahom sa gingharian sa Dios dinhi sa yuta ug sa langit. Usa ka buhat ug lihok diya sa pagsalig sa mga buluhaton sa Dios ug sa iyang gingharian. Mga igsuon, base na lang unta sa atong Kristohanon nga kinabuhi, mabatunan nato ang buhat sa pagsalig. To uphold the value of trusting. Usa ka pagsalig nga atong gihilambigit ang Ginoo sulod sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Nga wala lang kita magpuyo na kinaugalingon, apan uban kanunay ang Ginoo sa atong personal nga kinabuhi o pagpakabuhi. Usa ka pagsalig sa Dios. Tugutan nato ang lihok sa Dios uban sa dakong pagsalig kaniya, taliwana sa mga kapakyasan o problema sa kinabuhi. Nga makaangkong kita sa kasulbaran o kahupayan. Tugutan nato ang pagsalig sa usag-usa alang sa kayusahan ug kalinaw sulod sa pamilya ug katilingban. Hiniusa diha og gibugkos sa usa ka relasyon diha sa tumang pagsalig sa usag-usa. Sa hiniusa nga tumong sa pagpakabuhi uban sa Dios. Ato unta nga mapuy-an ang bili sa pagsalig sa Dios ug sa atong isigataw para sa atong kalinaw ug kayusahan uban sa malambuon ug mabungahong kinabuhi sulod sa pamilya ug sa katilingban. Ug sa ingon usab sa katapusan, ato untang mabarugan sa lig-on nga pagbarog sa atong Kristohanon nga kinabuhi ug prinsipyo, ang bili of knowing God and of trusting God
sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Nahumana ang mga gutlo sa atong pagpakig-ambit sa pamalandong nining atong programa sa radyo, ang Himaya sa Dios. Atong pagpasalamat sa usag-usa sa atong pagahin sa panahon sa pagpaminaw ning atong tulumanon matag Domingo, ang Himaya sa Dios. Hangtod unta sa sunod nga Domingo, kita makapadayon sa pagpaminaw sa usag-usa sa mga buhing pulong sa Dios. Daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw o pagpatalinghog sa buhing pulong sa Dios. Diya sa atong pagpamalandong. Sa ngalan sa Holy Catholic Church, Diocese of Kansas, USA, uban ni Bishop Stephen Grinke, Arsobispo John Robar, Deacon Jaime Barili, mga kaparian diakono, mga kaobispuhan sa gawas sa nasud o sa tanang matuuhon sa Holy Catholic Church. Sa ingon usab nining sikat nga estasyon sa radyo, ang 103.9 FM Naval, ang radyo natin, daghan kaayong salamat. Mag-ampo kita. O Ginoo, kining pagkalawat magdugang unta dinhi kanamo sa makaalim nga gahom sa imong gugma. Tultuli ug agakang among mga pagpaningkamot aron makapahimuot kami kanimo diya sa tanang mga butang. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. O kini si Obispo Melvin Clapano sa Diocese of Kansas, USA, nga puno sa pagpasalamat, magapanalangin kaninyo pinaagi sa labawng makagagahom nga Ginoo. Ginoo, itugot sa imong katawhan ang imong panalipod o grasya. Hatagi sila sa kaayuhan sa kalag ug lawas, hingpit nga gugma alang sa usag-usa. Ug himuha sila nga kanunay magmatinumanon kanimo. Itugot kini pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ug ang panalangin sa makagagahom nga Dios Amahan, Dios Anak, o Dios Espiritu Santo, mukunsad unta kaninyo ug magpabilin kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Dalaygon og himaya sa Dios. This has been Himaya sa Diyos. Our program was sponsored by the Society of the Missionary Brothers Perpetual Help. Our music is furnished by Ben Sound. Join us next week at this time for Himaya sa Diyos. This is Father Steve Granke saying, Ang Ginoo mana kaninyo. God bless you all. Ako si Candy Dakanay, pastry chef. Bilib ako!